Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon sang lititang tanan mga makasasala man, aron mahimo kitang andam ug gangayan sa pagsaulog ning santos nga misa, ato ang hinulsulan ang atong mga sala, atong pangayoon ang pasaylog kaluoy sa Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom og maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langit nun mong kaalam, himoa kaming takos sa pakiguban kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan, manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga ang bagong mga sanga, mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bagong hari gikan sa kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siya pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka,
o gamayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala. Ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay dito sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David, mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Budangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambos sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakupan. Ang katarong mulambos sa iyang panahon, ug ang hilalawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ugikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa kayutaan. Luwason niya ang kabos sa iyang pagsangpi, ug ang gisakit tiha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluyan niyang ubos ug ang kabos. Luwason niya ang kinabuhi sa mga kapos. Daygon sa gihapon ang iyang hala,
magpabili ng iyang ngalan, ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato ug sa ingon makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Og hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga huna-huna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad, ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Niadtong panahona, mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaías sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianen. Ang sapot ni Juan hidimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbako siyag panit ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem
ug sa tibuok lalawigan sa Hudiya, ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala, ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, "Kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa espiritu ug sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang mga trigo didto sa kamalig. Apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong buntag kaninyong tanan. Kumusta naman mo? Kumusta naman ang inyong pagpangandam alang sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa ato ang Ginoo? Ha? Kumusta naman? Sa ning labay nga mga simana, diha to'y gipagawas gikan sa DTI nga unsa to'y giingon? 500 nga pesos sakto na para sa Noche Buena. Mao to'y hot topic ni adtong ning aging simana. Gani dihay nangutanan ako, Padre, tinuod na ka, Padre, ikaw, Padre, 500 pesos, sakto na nimo para sa Noche Buena? Ning ingon ko, bisag 50 pesos, sakto na jud. Siya, unsa or may lutuon mo, Padre? Ingko nga nung magluto ko pansit canton. O magbintini lang ko seafoods. Unsa man, sardinas o century tuna. O, di ba? So, pero maulagi na usahay ang atong pagpangandam, maglalista, wa may magbuot kung pilay atong andamon. No? Pero, lisod kay mga igsuon, kung ang atong lalisan, unsay ibutang sa atong lamisa. Lisod kaayo, kung ang ato ang pabugatan, unsay atong idayan-dayan sa ato ang balay. Pero wa nato pabugati, unsa ang ato ang pagpangandam spiritual nga espirituhanon nga pagpangandam alang sa pagsugat sa Pasko sa pagkatao, paghandom sa Pasko sa pagkatao sa ato ang Ginoo. Nahinumdum ko dihay usa ka istorya ba. Kung nakadungog na mo niini, pamati lang yun kay review. Kung wapasad mo kadungog ni ini, pamati lang yan mo pag-ayo, aron sunod ikaduhang Domingo sa Adbento, sunod tuig, mag-review ta. Ha?
Dihay usa ka tawo nga sugarol o manok. Natawa man din sila pag ingon ako manok. Ug unya usa kay kayo na iyang giignan ang iyang hardinero o driver. Usa ra ka tawo hardinero at the same time driver. Dong mularga nako ngadto sa gawas sa nasod sa USA. At timanani pag-ayo si Ugis. Pakana sa hustong oras, paimna og vitamins, ayaw gyud sa kung mo painom kag tubig, dapat purified water gyud gamita kay madaot ang tiyan ni Ugis. At timanani siya pag-ayo kay inig uli nako ang tanan nga income nako sa overtime ug mga sidelines nako akong ipusta ni Ugis. Kay nagdamgo ko nga si Ugis maoy makahatag kanako nga makabawi ako sa tanan akong pildi gikan sa uban akong mga manok o milakaw ang tag-iya. Giatiman ni Dodong pero usa ka gayon ni ana iyang nakalimtan. Wala niya napasilungi, human niya gipabatog, human niya patuktok, gipabatog niya. Nakalimtan niya, kay nalingaw siya sa paglimpyo sa sakyanan, paglimpyo sa garden, nalingaw siya pagkahapon na nahinumduman niya si Ugis. Pag-adto niya sa butanganan ni Ugis, tungod sa kusog ay nga init, giatake si Ugis, na heat stroke, namatay. Nagproblema siya. Unya ang kusinira nakakita man, nagproblema gyud in taon siya. Mao nang miingon siya. Iyang gisabot ang kusinira, giignan niya, day namatay si Ugis. Siya, kita ko, kay wa nimo atimana. Siya, ayaw gyud in taon. Atong isulti sa atong agalon nga si Ugis namatay o wala namatay gikawat. Unya ang kawatan nagdalag armas, mo nang wa gyud ta kasukol. Og si Inday pod nga kusinira, miingon po siya, okay ko. Ubos sa usa ka kondisyon. Kung suguon ka nako, dapat mutuman ka. Kung di ka mutuman, ako kang isumbong sa atong agalon. Miuyon si Dodong. Mao na nga pag-abot na sa agalon, iyang gisuginlan nga si Ugis gikawa. Wa siya kasukol kay armado. Ang agalon ning lakaw lahos sulod sa iyang kwarto. Si Inday miingon, Dong, paglungag. Miingon si Dodong, di na akong trabaho kay manglimpyo ko sa garden. Misa, ingon din si Inday, tuktugaong. Uy, nasa, sige, ako'y lungag. Paghuman na po, nangaon sila. Paghuman ingon, Dong, hugasi ang mga plato. Misa, di na akong trabaho, imo na. Miingon po dayon ang si Inday, tuktugaong. Kisa, sige, ako'y hugas. Apilon pa ning mga kaldero. Hangtod nga naisugo si Inday, mututugaok ra gyud siya. Ug unya mutuman din si Dodong. Mo na nga usa kay gayon nakahuna-huna si Dodong. Nga iya na lang yung sultian ang agalon sa matuod nga nahitabo. Ug tuod man iyang gisultian. Pagsulti niya miingon ang agalon, salamat nga namatay si Ugis. Kaysa didto pa ko sa gawas sa nasod, nakahuna-huna ako nga akong ihawon si Ugis nig-uli nako. Kay ang iya rabang mga kanang bloodline mo'y hinungdan nga napurdoy ko. Mo na nga si Ugis ako lang siyang ihawon ug salamat na lang kay namatay siya. Wa siya namatay sa akong kutsilyo. Ug mingon siya, ahilag ka blaka, gipasaylo tika. Ug unya niingon dahil si Inday, Dong, kiskisiri ang isda kay ato ning lutuon para paniud to. Miingon si Dodong, na ako manglimpyo ko sa sakyanan. Miingon si Inday, tuktugaok. Miingon po si Dodong, wa kay angay, kay hibungaan ka, dili ka sunoy.
So, wana siya mahadlok sa tutugaok ni Inday. Nganong ako man gipaambit mga igsuon, niining panahon sa ikaduhang Domingo sa Adbyento, unsay gisulti ni Juan. Unsay iyang giingon? Sige, ako na lang sa itubag. Miingon siya, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. Usahay mga igsuon, sa iyon ra kay ningon pag-ingon na to, naghinulsol, andam ko mubiya sa sala. Pero sa pulong lamang wala og dili nato mapakita sa buhat. Mao nanggi mipadayon gani si San Juan sa iyang pag-ingon ngadto sa mga Parisiyo, ipakita nga kamo naghinulsol sa inyong mga sala pinaagi sa buhat, dili lang sa pulong. Unya nganong lisod man ka mga igsuon, tingali wala sad tay mga lakang nga ginahimo aron pagpaningkamot nga makabot ni nato ang kining tinguha nato sa paghinulsol o pagbiya sa sala. Sa ato pa kinahanglan ta nga mohimo og mga lakang. Unsa man kay mga lakang, tinuod naay daghan nga mga pamaagi, pero sa kadaghan tulo lang ang atong hisgutan. Kay giingon ra ba sa insik, daghang istorya, daghang sayop. Mas maayo pang way istorya kay way sayop, no? Mo na nga tulo lang. Una, aron ta dunatay kay ginon nga maghinulsol. Una gyud natong buhaton atong ang kunon ang atong pagkamakasasala. Nganuman, kundi nato ang kunon ang atong sala, mao na yung giingon, maulipon ta sa atong kaugalingon, maulipon ta sa sala, unya usahay mahadlok ta kung dunatay makaatubang nga posible nga makabulgar sa atong sala. Sama ni Dudong sa Ebanghelyo, asa sugilanon nga akong gisulti, hadlok na siya tutugaok. Nganuman, sayod man siya nga ang katong tutugaok mo'y magpahinumdum niya sa sala nga iyang nabuhat sa iyang agalon. Muna nga atong ang kunon nga naatay mga sala, di ba? Makasasala mo dili parihata. Nganuman, pulos man ta makasasala. Mao bitaw na sa ako nang giingon sa unang Domingo sa akong misa pag abot nako dinhi. Miingon jud ko nga kitang tanan kining simbahan usa ni siya kabalay nga nag-abot ang mga makasasala. Kay pulos man ta makasasala, pero nag-abot sad ang makasasala nga naninguha sa pagbag-o sa kaugalingon, naninguha sa pagkasantos, maong naningkamot. Muna nga atong angkunon nga naatay sala. Unya dili na to, dili likayan na nato na kanang mo blame ganita sa ubayn. Kana bang moingon tungod manggod niya? Di ba usahay din tayo tungod manggod niya. Naabitay gi pangutana nako nga nganong wala man ka nakahuman sa pag-eskwela nga gipa-eskwela mo kita kaniya. Ingon siya nga gitintal manggod ko padre. No? Unya sa ato pang sad-an na lang tong nanintal. Unya ikaw ang nagpatintal. Muusay atong i-blame. Nganuman dili manggod ta gusto nga mutan-aw sa atong kaugalingon. Muna nga importante gyud nga mo ang kunta nga pulos ta makasasala. Nanginahanglan ta sa grasya ug kaluoy sa Dios. Nga usahay kanino bisan kanang ilado kay nga kanang bisang mangumpisal nga usahay dili gyud mangangin paglain ba. Nganuman kay kana lang kung moingon ta bendisyonin ko padre igsugid sa sala ba ay di magyud nato kalikayan padre makapanglibak man gyud ta. Nganong nga apil naman ko nga karon pa man ta nagkita. Di ba kanang ta apil masag ko? Kini manggong atong asawa padre. Kanus-an man na nahimo na kong asawa ng imong asawa. Ang atong asawa padre.
Nganong di man ginato ang kunon? Manglibak ko, Padre. Mamantay ko, Padre. Nganong ginato po kita? Mamantay sa ta, Padre. Okay, ko nga, ingin mong gibantayan, lahi, man to ako, lahi, masadto. No? Lahi, man ta gibantayan. Pero di lang ta magdungan, kay karon pa man ta nagkita. Ato yung angkonon, di lang to sa i-blame, ngadto sa uban. Kay maunay lisod. Kay magsigi kag blame mga igsuon, mahimo tang ulipon. Dili ta mahimong gawas nun. Ikaduha, nindot kaayo sad nga humanta mo angkon sa atong mga sala, muduol sad ta og mangayog pasaylo sa mga tawo nga atong nahimuan og sala. Unya andam sad ta nga mupasaylo ni adtong mangayog pasaylo kanato. Kay nindot baya kaayo ang kanta sa Pasko nga kusog itang manganta. Unsa man, kanta din tag, ang pagpasaylo ay nga, with matching pakpak pa, ang pagpasaylo ay angay buhaton ta, nga, panindutay pa sa tingog, o kapayabagay, so dipindira. Sumuna nga, ang pagpasaylo ay angay buhaton ta, ning Pasko sa manunubos, mukanta ta, pero wa na nato buhata, mo nang hangyo lang nako ninyo, kamong nga apay wa pasaylo og dili pa mo mangayog pasaylo, di pa mo maka mutingog ni adtong wa ninyo tinggi, ni adtong inyong mga ginikanan nga nahiubos pa mo hangtod karon, nga tungod ni ana di ka ganahang uli sa inyo ha, adto lang ka sa imong mga barkada, ayaw lang sa mong kanta ng kantaha ha, ang pagpasaylo ay angay buhaton ta, kay wag yung kay angay. Kusog kang mukanta, pero wag ni mo buhata. Wag yung angay. Nga ni kanta ni mo, bagong tuig, bagong kinabuhi. Ayaw sa mukanta, anak. Nga naman, bagong tuig, pero karaan ang imong kinabuhi, kay na, wag pa ka mo pasaylo. Wag pa ka mangayog pasaylo. Wag yung kay angay. Wag yung tay angay mukanta ni anak, kung diha sa atong kaugalingon, wa pa na naapatay, wa napasaylo, naapatay kikalagutan. Gani ang Ginoo mga igsuon, strikto siya kabahin sa pagpasaylo. Miingon siya diha sa laing bahin sa kasulatan, ayaw pa sa lupa ang adlaw nga anaa pa ka sa kasuko. Nya pila na kaadlaw ang ning salop nato nga naapata sa kasuko, naapata sa kalagot, naapata sa kahiubos, di ta ganahang mutan-aw ni atong tawo nga atong gikahiubsan. Daghan na kayong adlaw nganing salop. Unya usahay mo ingon ta nga di man siya mo una, Padre. Di ba? Usahay mo una hinungdan. Paabot naman ta kog unhan, Padre. Kay kung mutingog siya nako, Padre, mutingog basta ta ko. Unya ikaw may daig ganahan ng mutingog, ikay una. Nganuman sa duwa sa dama. Di ba familiar mamugduwa nga dama? Way mahitabo bisag nakaplastar na ang tanan diyang mga bato. Kung way mo himo sa first move, walay duwa nga mahitabo. Ana na duwa sa pagpasaylo ay, kung way mo himo og first move, bisa na unta nga naanay sitwasyon, pero wa gani mo himo sa first good nga move, wa gyoy pagpasaylo ay nga mahitabo. Walay reconciliation nga mahitabo. Kagahapon nag-team building ang atong mga lictors and cantors. Nalingaw ko, at the same time, nalipay ko. Nga naman, lingaw, nalipay. Dili tanang nalingaw, nalipay. Mo nang gahapon, di ba? Sama gunagod, dili tanang kusog mo katawa, malipayon. Mo sa nang dili tanang malingaw, malipayon. Mo nang gahapon, nalingaw ko og nalipay. Ilabi na di high part, nga diin, bisan tuod, pasaylo alang ko lang i-appeal, no? Bisan tuod ng alagad sa simbahan, na magkapoy kayo ubsanay. Di ba? Kamong mga choir, usay magkayo ubsanay masad mo? Usay mahiubos mo sa pari? No? Usay maglagot sa mo sa pari, nga inig, ang pari magisingisi, ngisingisi, uray, ay, murag angay yan, ano? So, di ba? Kani mga liminister, naagi pa na, tawhanon ramang yun na ikayo ubsanay. Gahapon, nindot kay nahitabo, nga naman, nakapan, ngayon ay sila pasaylo, nagkaistoryahanay sila,
Nakasabot sila sa sitwasyon, unya malipayo na sila, nagpadayon sa kanang maong activities. Nga naman, doon na na'y kabaguan na hitabo sa ilang kaugalingon. Unya, kanus man mahitabo sa mga igsuon, maandam sa gini, kining pagpaubos, mo ni katapusan, pagpaubos. Kay usahay manggod, patasan na yung manggod garbo. Unday man tag-ingon god, naaman jud ko'y garbo pader. Tinuod man, naamoy garbo wa. Parihasad ta. Naasay garbo. Pero paningkamutan nato nga ang garbo dili mao'y mo kontrol sa atong kaugalingon. Kitay mo kontrol ni ana. Di na nato, nya unsaon na nato aron ta ato nang makontrol. Kat-on jud pagpaubos. Bisag kinsa o bisag unsa pa ka, hala, pagpaubos paning kamot kay nganuman, bisag kinsa pa ka, sa mata sa Dios patas ratang tanan. Di ba? Unya, pakapin, marag pakapin ba? Tulor man tato, nagitay pakapin. Aron nindot kaayo ang atong pagbag-o sa atong kaugalingon, muduol kita sa kumpisalanan. Mangayo tagpasaylo kay nganuman sa matag higayon nga makapasakita sa atong isig katawo, sa matag higayon nga makabuhat ta og sala ngadto sa atong isig katawo, timan-i ang imong napasakitan dili lang kanang tawhana kundili ang naghimo pod niya nga mao ang Dios. Muna nga mangayo sa tagpasaylo ngadto sa Ginoo. Ug sa ingon ni ana mga igsuon, nindot na kayo nga sa ulugo na to ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Naanay moingon na kita, nindot kay bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Ug pagkanindot, ilabi na nga kanabang dinhi sa atong parokya, giingon man nga nindot og dekorasyon sa Pasko. Pagkanindot kun ang kaanindot sa dekorasyon sa Pasko, mausad na ang kaanindot nga naa sulod sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Mao nang hangyo nako, so sama sa kong hangyo sa ning aging Domingo, kay ang uban wa man dinhi, no? Akong ibalik ang hangyo nako. Mga anak, mga pamilya, hangyo nako ninyo. Panahon sa Pasko, stay with your family. Ayaw mo pamakasyon. Ayaw mo kuyog sa mga barkada. Ang uban magplano ng mag-overnight. Nganong muli kayo man ta sa pamilya. Timan-i ang pamilya ron, nagkainanay nagpagkawatak-watak. Ngano man, di naman gani magdungan sa pagpangaon. Naglalis na pilay no tsiboy na, pilay gaston, kaigo bang 500, kaigo bang 50. Ang nakalami sa pagkaon, dili ang pagkaon, kundili ang pamilya nga magkadungan sa pagpangaon. Adto ka sa mga barkada, enjoy kay ka. Pero nganong di man ka ma-enjoy, kuyog sa imong pamilya. Mao bitaw na nga usahay kaming mga pari po, no? Tinud anay makaingon mo niya, ikaw padre, muuli ka inig Pasko. Kung duol pang amua, human sa misa, muuli jud ko. Mao nang pagmisyon nako sa una, nag-uli jud ko, ning kamot ko makauli, kay duol pa ko. Mausay nang sakit sa among part. Ngano man, ganahan man sa ko, mo celebrate uban sa akong pamilya. Pero di mo ko kahimo. Ang muingon lang ko sa mga liminister, pagki-ispi lang mo diha, kay muuli me. No? Mausa na usahay sakit sa among part, bida, nga ganahan. Mo na nga usahay na ay time nga usahay akong hangyoon, ang ako ang pamilya, nga moingon ko nga kung pwede, arita mag-celebrate sa, kining arita mag-celebrate sa akong parokya. Unya, moingon masad ang akong usa ka igsuon, unya ga, kung anak mi, kinsa may mahabilin sa among baboy. Paita sa doy ang ako say kung inon ihaw na natug hurot, no? Pero mo sana mo ni challenge, pero natay oportunidad sa matag usa mo nang inig bakasyon uli kita sa pamilya. Ngano man mag-celebrate ta sa Pasko, bahalag ang atong pagkaon seafoods.
noodles o sardinas o century tuna. Pero kung kitang tanan magdungan sa pagkaon, makaingon yun ta, happy family. Tuna. Di ba na may family o sardines day? So muna nga, maningkamot ang mga igsoon, anak na to, sa unahon na to, magsugod ang kabaguan, sugda na to sa pamilya. Ha? Unya, nindot kayo kamong nailabinag na amoy kayo ubo sa inyong mga ginikanan, na amoy kayo ubo sa inyong mga anak, nindot kayo, panahon sa Pasko, inigpangaon ninyo, mag-sharing, magpanasayloay, aron musugod ta sa bagong tuig, nga bagong hulagway sa pamilya. Kung bagong hulagway sa pamilya, bagong hulagway sa simbahan. Amen. Nindog ta. Ato karong baguon ang atong pagtuo tanayin, nagato ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanayin. O kang Jesucristo yang anak ng bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus tamatay o kilubong, mikunsad sa mga minatay. Misakas. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato. Mga muyo kita ngadto sa atong amahan sa langit. Muingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Nga latas ni ining panahona sa Adbyento, ang simbahan mutubo diha sa grasya, samtang naghinang ug pangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran maghiusa sa paghago aron makabot ang tunhayng kalinaw ug hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga mangandam kita alang sa bagong langit ug bagong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa mataw. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag niining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusang didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Mangling mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Makapuypuy unta kana kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug sakripisyo ug tungod kay wala manggayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna na naan sa mga propeta. Uban sa gugma nga dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo nga among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo og biday, mipikas. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo,
ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi. Amahan sa paghandom sa kamatayon, nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga paganhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gielemahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban kang San Isidro Labrador, among patron sa parokya, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kahimot liguna dinhi sa among pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo among papa, si Alberto among arsobispo, ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo dining katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mopaangoron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan mong mga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw ang naghatag kanamo sa tanang mga butang, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo amo ang manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Panagdait maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi dining sakramento. Tudlui kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang kalibutanon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Atong pasalamatan ang atong choir, lictors and psalmists, ang ato ang lay ministers, altar servers, o kaniyong tanan daghan kayong salamat, masipang pakpa. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat.